patay na, patay na. You have slain an enemy. Patay. Double Buang ka. kill. Bak. Patay ka diha. Nak, wala ka sa kuha ito kulay ko. Pag kurinte. Kasi bala diri ha. Ka pa, mula ka oras ka. Handa, malagi ka bay. Nagkabuang ni mong bataa ka. Maon na resulta ni mo kasi duwa-duwa ni mobile leggings. Masati, mobile leggings. Pasagad. Uad mo tayo eh. Ay, kung may mo bugo, kaya utog pa na bakang bugo. Ang magmangga mamungag santol. Siyempre, amahan ko ka na ho. Muliwat ko ni mo. Awal makanoon niyang bataa ka. More na ko oy. Bantay naman kag gawang tugo ni mo buha ay paliud to ha. Bahala ka diha. Mobile leggings, baka luka daw mahana oy. Imilit. 1 hour later. Team destroyed a turret. Na, Lord. Request backup. Sige ka na. Ato ng An Lord. ally has slain Lord. Sige. Daog ta na. Wiped out. Yeah! Daog. Dua ko balik kay murag swerte ko masaway o mamahan. Hay sugod na. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Bak, buluka po ni mo oy. Apat. An ally has been na, slain. namatay ka. Enemy double kill. 5 minutes later. Enemy rampage. Bak na. Patay na sa tanan. You have been slain. Depende. Defeat. Patay. Uy. Malas. Hoy Junior. Hindi ka nagpaniod to? Ako kay Bao. Paghikay sa lamang diha. Unsa? Unsa man yung tugo ni mo ganyan paglakaw? Di ba yung pagikay paniod to? Kaya ako mong bayad kurente sa lehe ko. Sus, pagkawa naman jibot ni mong pataka ka. Tuman naman ka na duwa ng mobile leggings. Ikaw ra ko'y hikay datay. Atay tawhana. Ganina ra ko sigiling ko diri kapoy kadto. Ikaw ra po'y amahan sugog anak. Sam ka oy. Gusto usa jud mo anak ka oy. Gay. Saman, dili. Ay, nagbalik dire. Buang nga ka. Bantay lang ka. Tuganti kang mama, hindi na kabalanan! Makita ng kasa ka to! Buwang nga ka! Sat, alin, tang-am. Uy, diri man na ganina. Di pa dayo ra. Liwat, jud ko nimo. Ang mangga mamungag santol. Siyempre, amahan ko ka na ho. Liwat, jud ko nimo. Tawa mo. Oh, sige. Yan naman, Dre. Ay, diretso man imo rabi. Isa. Na, mata. Bastusa jud mong bataa ka oy. Gay, isa man. Dili. Kadyo man. Ay, nagbalik din bataa ka. Awa ka. Bantay na ba ka ng buanga ka? Mabalik ka diri. Ang sakit ito! Tala na!
What's up mga katsada? Kung naginaan mo sa among video, please subscribe to our YouTube channel, Tsada Kaayo Goy. And click the notification bell para updated mo sa mga videos na amo pang i-upload pohon. And kuanday, please support YouTube channel Randy Anyora. Isa siya ninyo na Tsada Kaayo na siya. Na to. Then please Please like, comment, and share. Thank you.